Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausa kaninyo. Karong adlaw ang tibuok simbahan nagsaulog sa piyesta ni San Marcos, usa sa atong mga ebanghelista. Gituhuan ni siya mo'y unang nakasulat sa ebanghelyo, labing una. Unya disipulo ni siya nila ni San Pedro o tingali usab ni San Pablo. Unya sa atong parokya atong gisaulog karon ang pista sa atong patron San Vicente Ferrer. So happy pista ninyong tanan. Inautuntang makaabot pa mo sunod pista, no? Dili ta kano. Pasalamat as Ginoo bisan tuod o wala taroy mga taong daghan kay dili man ta kahimo aning atong natural nga selebrasyon apan do nagihapon tay ginagmay o malipayon sang pamaagi sa atong pagsaulog sa kapistahan sa atong patron. Ikaunom na ron nga piyesta nato sugod adtong 2014 na nagpista dinhi isip parokya. So ikaunom karon nga tuig sa pagsaulog piyesta ni San Vicente Ferrer isip parokya. Uban kang San Vicente Ferrer o ni San Marcos, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga nagpasidungog ka kang San Vicente nga pari sa pagka magwawali sa Ebanghelyo, itugot na ngamuyo kami nga diha sa langit, mabulahan kami sa pagtanaw sa hari nga gisangyaw ni San Vicente nga maghuhukom dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapausan. Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron siya magtuboy kaninyo sa panahon nga iyang gitagan. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nagatiman kaninyo. Pagbantay o pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa liyon nga nagmulog, nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo ug supli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtotoo
sa tibuok kalibutan gisulayan sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios nga tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya, uban kang Kristo maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, husog ug sukaranan nga dili matarong. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagsulat ko niining mubong sulat, gitabangan ako ni Silvano nga giisip kong buutang igsuon. Dasigon ko kamo sa pagsalig niini, kay kini mao ang grasya sa Dios. Ang inyong igsuong simbahan dito sa Babylonia nga pinili usab sa Dios nang musta kaninyo. Ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangmustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma. Hinaot unta nga ang pakigdait maguban kaniyong tanan nga iya ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo akong awitan sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit, imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang kalangitan nagasangyaw sa imong katingalahan o Ginoo. Ang imong kamatinud-anon diha sa katilingban sa mga santos. Kay kinsa diha sa kapanganuran ang makalabaw sa Ginoo? Kinsa ang sama sa Ginoo diha sa mga anak sa Dios? Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang mga tawo nga nahibalo sa masadya nga singgit. Diha sa kahayag sa imong nawong o Ginoo, nagalakaw sila. Sa imong ngalan, nagsadya sila sa tibuok adlaw. O pinaagi sa imong katarong, gibayaw sila. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Now sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaman ikaw, Ginoo. Si Jesus mipakita sa napulog usa ka tinun-an ug miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas
o makainom sila hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit og milingkod sa tuo sa Dios, og nang lakaw ang mga tinun-an, og nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayod kanila mao ang Ginoo, og midason sa pagkatinuod sa ilang giwali, pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daghang ikaw, O Kristo. So sa atong pagsaulog sa piyesta ni San Vicente o piyesta sa Ebanghelista nga si San Marcos, ato dinhing makita nga kining mga santos sama ni San Vicente Ferrer, doon na gid sila'y gahom, makaayo o masakiton, makapapahawa o yawa. Suna nga ng yawa, imong papahawaon, nya kanang masakiton, tapinan lang kuno nato ang ilang ulo, maayo na. Nya ang kanang mga hilo nga atong mainom, dili ta maunsa. Labaw nas virus nga atong mahanggap, di gid ta maunsa. Kana kung nituo ta, matud pa ni Hesus. Nakaron diri sa unang pagbasa, si San Pedro sad usa siyang gisulti, niingon siya, ang yawa kunong atong kaaway murag leon gangob siging tuyok-tuyok nangitag tukbunon. Niingon siya, sukli siya, liguna ang inyong pagtuo. Mao gyapon pagtuo gyapon gisulti ni San Pablo, liguna inyong pagtuo niya, sukli ang yawa. Kaya kita dali ra ba kitang dag-on si yawa. Unsa may timaan nga ang tao lig-on og pagtuo. Unsa man? Una gyud nga di na gina siya mahadlok. Mao jud ay pinakauna. Muna unsaon nimo pagsukol sa yawa o mahadlok ka sa yawa? Mahadlok ka na mga multo, mahadlok ka na mga diwindi, mga agta, mga engkanto, mga white lady. Unsaon man nimo pagsukol sa yawa? Mahadlok ka ng COVID-19, mahadlok kang masakit, mahadlok kang pasakitan, mahadlok kang dagmalan, mahadlok kang patyon. Naa gani ni mga kahadloka, naa gani uban mahadlok na mahimong bati ilang naong, na uban mahadlok na mahimong tiguang. Pagka grabe na gyud kaayo na hadlok mahimong tiguang, di mo sultis edad, magpatinas buhok ana kay haron lang gyud nga di matiguang ang naong. Ug naa ta ani wa tay tinuod nga pagtuos Ginoo. Muna si San Vicente Ferrer, San Marcos o ubang mga santos, ang una ginilang giwagtang kana gyung kahadlok sa kamatayon. Nga naman, tungod kay si San Marcos sa atong ebanghelyo karon, mi hatag siya og pagsaksi diha sa iyang pagsuwat sa ebanghelyo na humagsulti ni Hesus ningon panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Humagsulti niya ani, misaka siya ngadto sa langit ug naglingkod sa tuo sa Amahan. Pasabot, dili dayta mamatay. Si Hesus namatay, gibitay sa krus, apan nabuhi pagbalik. Nganong mahadlok man tag kamatayon? Nganong mahadlok man tag sakit? So ang una di ay nagipasabot dining giingon ni San Pablo o ni San Pedro nga sukli ang yawa, liguna inyong pagtuo. Ang una ding timaan mao di ay nga di ta mahadlok. Nya kamo, di na mo ron mahadlok. Nanaw nga to, so samot lang. Kamu dihang mga asawa, di na mo mahadlok, inyong bana mo tabok sa silingan. Kamu sa mga bana, di mo mahadlok, inyong asawa magsigkuyog sa pare. Oy, dagan kayo mga buangon, mahadlok. Di mo mahadlok, nawa na mo rin trabaho, kay gikaunas COVID. Ana, hadlok ta, mahugno atong ekonomiya, hadlok ta, mawa na tay sweldo, wa na tay kwarta, daghang kita kahadlok sa kalibutan. Sukla na to ang yawa, di ta mahadlok. Ikaduha, matud pa ni Hesus, bisag makainom pa mong hilo, dili mo maunsa. Kanang word nga dili maunsa, usay maka-question sa ta. Siya nga nung di man maunsa, tanawa si San Roque, nitabang adtos mga
masakiton. Natakdan man lagi. Tanawa sila si San Marcos. Karon puwa man tato isulod kay San Marcos, martir man ni siya. O, ingon dili maunsa, giputlas liog, putol man lagi. O, ana. Ingon di man maunsa. Si St. Teresa of the Child Jesus, porting buutana. O, taptan man lagi sakit nga kananaang tuberculosis. Patay man lagi. San Pedro Kalungsod. O, gibangkaw, dutlan man lagi. Ingon dili maunsa. Kana. Masamay atong ipasabot ani. Ako, wasa ko kay kasabot. Pero siguro pamalando mo, saan hindi maunsa? Dili di ay maunsa ang atong pagtuo. Pasabot, dili ni makahadlok nato, dili ni makapahunong sa atong pagtuos Ginoo, nga bisan ang atong sakit, matan-aw nato nga grasyas Ginoo. Nga bisan ang atong kasakit, mahimong grasyas Ginoo, tungod aning pagtuuha. Bisag matiguang pata, bisag pag mabati atong naong sa wayunta, bisan ka ng mga pagtamay ka ng paglibak, mahimo na itong okasyon nga grasya nas Ginoo. Nindot kayo no, kanabitang mahigugma kas gasigig libak nimo, kanang mahigugma kas gasigig daot nimo, kana tinuod ginang wa ka maunsa. Kana bang makapadayon kag higugmas imong bana bisan sigihan kag kulata, nya mga bit pagyon. Nya di pagyud muhatag og kwarta, nya hastang imong gamay tinigog kawaton pa kay isugal, nya ini kahubog kulatahon pa ka, nya mingon na gyapon ka, nothing gonna change my love for you. Kana mo na tinuod ganito o Ginoo. Kana bang pari bisag wa nay kolekta mumisa lang gyapon. Kana ba? Bisan pag mahurot na nata ng kolekta, muhatag lang gyapon. Kana siya mo na say na wa gyud maunsang pagtuo pero maglingo-lingo na gayta. Ital kan siya ni misa. Ana awa na patay ta na napita. Di ba? Lisura ani sayo kog pili aning animal da, buwagan ko ni oy. Na. Hadlok na ka. Wa na nawa na imong pagtuo. Muna kana ding dili maunsa, it's either lig-on kas imong pagtuo or dili jud ka maunsa kay di jud ka mamatay. Sama ni San Pablo, napamatud-an ginaniya samtang nagbiyahe siya, gipaak siya bitin. Nga laing bitin, murag ato ting tanaw na, murag ka ng banakon o unsa nang pinakala nga bitin, kubra. Kubra tingali to. Nya gipaak siya. Niingon ang iyang mga kauban, samtang gapaak ang bitin, patay si San Pablo, si Pablo, di na nimhapnan. Kay parte mo to kala nga bitin. Ang gibuhat ni San Pablo, giana ra niya ang bitin. Hangtod ang bitin ning undang og kanaganing paak siyang tudlo. Ang resulta, ang bitin mo ay namatay. Ano na siya? Asuhan mo papaak og bitin. Ngayana na. Tanaw na itong kisay unang mamatay, ikaw ang bitin. May siguro, masin ba? Pero ayaw i-challenge ang Ginoo. Ayaw. O pagbuot sa Ginoo nga di ka mamatay, ang mamatay katong bitin, di, okay kayo. Di abitay nagpatambag na ako, pader, ang akong anak pader, iampo in town, ang bana pader, portigyong, bisyusuhat, o nagapuyos kabit pader. Yang ako rabang anak nga babae pader, nakakita o bagong laki, nga porting buutana. Diya gusto siyang magpakasal. Pero kung saan pagpakasal pader, nga kasal man sila at tunto ang laki. Nako, ampo las Ginoo, dahi ampo. Dantag mga tulo ka buwan, nibalik na ako, lipay kay, madiri salamat yung kay sa imong tambal. Nga naman isa, nabangga tong laki pa rin, namatay yun pa rin. Karon pa rin, pwede na yun nga, kaslo ni mo akong anak, aning duan, salamat pa rin, nagipatay, gis Ginoo ang laki. Nako, uy, ikaw diya, magpataka na lang kagyaw-yaw. Nako, nga nung nagpasalamat ng as Ginoo, ang Ginoo mo nagpatay ato para mabangga. Mo naman pa rin, libre naman akong anak na magminyo. Nako, unsa kag ang imong pang-anak mo inabangga? Di ba? Harun libre na sa itong laki nga magpakasal. So, ayaw, saan pa din, buutan mo na kung anak pa din. Mauna, usahay mo na anak, tama. Ayaw, kabubuton sa Ginoo. Kung muhunong ning COVID, kabubuton sa Ginoo, mawa na ni ugma. Kung iya sa ning papadayonon kay hutdon tanyag patay, subiit, magtigong tagbalik dito sa langit. Wa na'y taptapay. Wa na'y social distancing. Wa na'y enhanced community quarantine nga extended na sad. Wa na dito sa langit. At to dito magtigom, tuwa dito San Vicente Ferrer, tuwa San Marcos, San Roque, tuwa ang Mahal nga Birin, tuwa dito tanan. Ang pagkaon nito
Babaha ang pagkaon, kaon tagmaay. Daghan pa kayong tuba dito. Wow na. Ato na siyang pangandoyon kanang langit. Nga handog na des kalibutan. Pero iya sa ning tangon tungod kay iyang ipakita ang iyang gahom dinis kalibutan. Praise the Lord. Pero bisan niya wag tangon, continue ta praising the Lord. Uban nila ni San Roque, uban nila ni San Vicente Ferrer, nilang San Marcos ug sa Mahal nga Birhen. Kuyog sila nato karon. Mao na sa atong pagsaulog aning pista sa atong parokya, padayon tang magampo alang sa atong mga kaigsuonan nga malig-on unta ang pagtuo. Ilabi na gid sa atong mga benefactors. Kay karon bisan tuod og quarantine ta daghan kay may hatag nato dinhig mga pamisa, donations, ana kay pista man unya ang ato sarong ipanghatag ngadto sa mga kaigsuonan nato bisag gamay ra tuod na mga 600 na kaputos-putos pero igo na nang makatambal sa nag-antos jud kay karon natong kaigsuonan tungod aning atong pagkawa na trabaho og naana lang tas balay. Usa ni sa ginagmay nato pero ang pinakadako gyud kay grasya karon ug akong gituhuan nga si San Vicente Ferrer musuroy sa tagsa-tagsa kabalay aron paghatod sa grasyas Ginoo sa matag usa kanato. Mao na nga ato siyang dawaton labi na gyud diha sa atong kasing-kasing. Karon kay pista man dis parokya, kitang tanan nga mga parokyano dinhi sa San Vicente Ferrer Liloan atong buksan ang atong balay. Mao bitang nihangyo ko nga karon gabi alas 5:30 hangtod sa alas 7:30 gabi ablihi inyong balay pagdagkot og kandila pag-ampo sa Santos nga Rosario. Kanya iampo ang inyong kaugalingon, iampo ang tibuok kalibutan. Atong hangyoon si San Vicente Ferrer na iyang tang suruyon ang tanang balay og limpyuhan sa virus sa COVID-19 ug ang tanang nasakit iya untang sudlon ang ilang lawas aron limpyuhan ang mga sakit nga naasod sa lawas labi ng virus sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Munay atong pista celebration nga maampuon. Ato nang buhaton ha karong gabi kitang tanan taga San Vicente. Kamo sang dili taga San Vicente, pwede gyapon. Kay ni amanta sa gitawag og kasaulugan sa pista na kalibutanon ni San Vicente Ferrer. Manindog tas mga pag-ampo. Kining atong pag-ampo sa pista ato ning gihimo anya atong iuban dinhi pagtuboy ang tanan nga mga nag-abag nato, ang tanan atong giampo ilabi na gyud ang kasulbaran niining pandemic nga COVID-19. Pagampo sa pagbag-o sa kasing-kasing, mapaanguron nga Dios ug Amahan sa kaluoy. Mibalik ako kanimo nga mahinulsulon, maingon sa anak nga mausikon. O Amahan ko, dili ako tako sa pagaganlan nga anak mo, kay nakasala man ako sa tubangan sa langit ug sa tubangan mo. Pagkadako ug pagkadaghan sa akong mga sala nga nabuhat. Nabuhi ako sa kalibutan nga wala magsunod sa imo mga pagtulunan, kundili sa kalibutanon na kinabuhi, diha sa pagigugma o pagpangandoy ko sa salapi, sa gahom ug sa kalawayan sa lawas nun. Apan ikaw Dios ko, kanunay nga nagalima kanako, ug daw nagpakabuta bungol ka lamang sa tanan kong mga sala. Gihugasan mo ang mga buling sa akong kasing-kasing, pinaagi sa imong way sukod nga kaluoy, nga gitiman-an sa tubig ug sa dugo, nga miagas sa santos mo nga lawas, didto sa pagpakamatay mo sa krus, alang sa akong kaluwasan. Dugmukon mo Ginoo ang akong kasing-kasing sa matuod nga paghinulsol, aron mo agas sa mga mata ko ang mga luha nga sarang makahugas sa akong kalag ug sa tanang mga sala. Ug pinaagi sa panigingnan ug pangama sa imong santos nga alagad ni San Vicente, ang akong patron. Mas makaila ug makaalagad unta ako kanimo, o matamis nga Hesus. Aron tapos nining kalibutanong panaw, makadangat ako diha sa himaya sa langit. Amen. Sa hilom, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining misa. Mga milagros. Ang usa ka babay nga nabuta sa dugay na kaayong panahon ug wala gayud magpulos ang tanang tambal nga gigamit niya.
Nagsaad ang mga kauban niya nga ihatod siya sa gilugnan ni San Vicente, ug naayo siya dayon. Apan naayo na siya, wala niya tumana ang gisaad nila, ug nabuta siya pagbalik. Nagsaad sila pag-usab, ug gidala na gayud siya ngadto sa gilugnan sa santo, ug wala pagani sila moabot didto sa lubong, naayo na siya ug nahiuli ang maayo niyang pananaw. May usa ka tawo nga misaad sa yawa, nga ihatag niya ang iyang kalag kaniya, ug mihatag siya kamatuoran nga pinirmahan niya. Sa pagadungog niya sa usa ka pagwali ni San Vicente, nagpakitabang siya sa tao nga sa santo nga iuli unta sa yawa ang maong kamatuoran. Gilayon nagampo si San Vicente ug ipatungha niya ang yawa ug nakita kini sa daghang mga tao. Ug atubangan nilang tanan, gipauli niya sa yawa ang kamatuoran nga gihatag niya sa yawa. Pagampo, kitang tanan, mahigugmaon uyamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tao nga may dibusyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa mga grasya ang ipangayo ko sa Ginoo. Nagampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga birtudes, alang sa pagawagtang nasakit sa COVID-19 sa tibuok kalibutan, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, mauray pangayuon ko kanimo ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dumo ug himaya sa Dios ug kanimo, hinaot pa unta. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyang mga kamot. Alang sa kadayag paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kasalanan sa tibuok niya santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sud-unga ang mga gasa nga among gihalad karon niining pangilin ni San Vicente Ferrer, itugot usab nga kami nga nagsaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo magsunod sa among ginahimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente Ferrer, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo nabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo nining misa karon, mga parokyano dinhi sa San Vicente Ferrer, ug kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug katong nagsimba diha sa mga online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang tukli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug biha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, pinaagi sa mga pulo nga gitudlo ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, wabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay man ang inarian ang gaong kamaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo.
ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo ko angay malawat kanimo apan mamulong lamang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuwa ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug natinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarin ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen. Magampo kitang o Ginoo si San Vicente Ferrer wala muundang paghago alang sa pagtuo nga imong gitudlo namo o gitahan gani ang iyang kinabuhi alang niini. Pinaagi sa gahom niining misteryo liguna ang imong mga alagad diha sa pagtuo sa kamatuoran aron bisan asa ila kining itug-an sa pulong ug sa buhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang kanila
nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgam sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Yampo mo kami. San Rafael Arcangel. Yampo mo kami. San Roque. Yampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Yampo mo kami. San Pedro Calungsod. Yampo mo kami. San Vicente Ferrer. Yampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gahom nga Diosnon nga makaayog masakiton nya makapapahawag mga yawa. Pero mulihok ra ni kun lig-on ang atong pagtuo pasabot dili na kita mahadlok. Di ta mahadlok masakitan, masakit o kaha mamatay. Kay sayod ta nga naa ang Ginoo buhi o kita mahimong usa kaniya. So akong usbon, pasalamat sa tanan natong mga kaigsuonan nga miabag nato dinhi ug iapil pud nato ang pagpangaliya sa tanang mga tawo nga nagtabang nga mahimong parokya kini maong kini mong lugar no, San Vicente Ferrer Liloan. Ang mga katawhan, ang mga kaobispuhan, ang mga kaparian nga nagpanday ug nag-ugma dinhi sa atong parokya hangtod karon nga nahimo ning ingon ani. Ato silang iampo sa Ginoo sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. Yang atong mga benefactors, mga donors, mga sponsors na nag-abag din hikanunay na unta tagaan sila abunda pa nga mga grasya sa ilang kinabuhi. Labaw tanan padayon ta magampo sa paghunong aning COVID-19. Ya usa niini karon atong pista celebration manghatag ta sa atong silingan. Sama ra sad bag kanang maghikay tag pista nga manghatag man ta silingan. O karon panghatag sad mo. Nya atong parokya dinhi sa kunang ikaingon manghatag man ta. Nya ikaduha manghatag sad ta og pag-ampo. Muna karong 5:30 hangtod 7:30 magdagkotag kandila, magampo, wala usay TV, wala usay cellphone, wala computer. Magampo no, isip pamilya. Mao nay atong pakighiusa sa atong mahal nga patron San Vicente Ferrer. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.